I'm here to say, hear me now. This is a Soulfire production. Kay nano, diri ka na undang, di ka bagod mabugnan. Binumos mo na anaton sumsuman, pansumsuman, pansumsuman, pansumsuman. Pero sa numuli ka, imugod yung balon. Yung kayayay, pag din mo boring mandanay, sa balay-balay, dara-darang tanduay, bisang tinaway, sumsuman di ka maglikay. Tungkod ang palaman, istorya na binuway. Problema la siya lagani ang sumsuman, pero nauupusan. Usa pa lang ang botelya, di pa nahubsan. Pero sumsuman, kailangan na dugnan. Pakiling-kiling, pailing nga ba yun? Nagpipiling, rino ng sunod. Siya tiya niya pa inalog, kasabot di mo hubog upangin labos yun. Upay na lagad man siya di uli, magpapalit kami otro di na tingi-tingi. Usa ka oras na siya wara pre, pero tignan bumala kay nakahumot man eh. Kay nano, diri ka na undang, di ka bagod mabugnan. Inumos mo na anaton sumsuman, pansumsuman, pansumsuman, pansumsuman. Di sa tagay naton, pero sa lumuli ka, imugod yung balon. May adaak, usa na sangkay, mahilig san tagay pero pag-arag mo tay nalikay kahilig pagod di mo san mag-usay. Aba adaw ka upay, baga ka na nga ni ando kay mas kusog pa san lamon sumat itong diri food drip na pagkaon ka upay mula man rason kay karoyag mo permi pag uli may balon ka na pagkaon tindi mo baton bantay pag-abot sang baray dan bagan ka upay mula sa una manyakan warangay ang kwarta na daan pagbago na pre bala ka bangay ka mailuan wara ka gunman upay kusog pa tumagay bisi atong barkada ang patunay. Hala ka bangay ka sa sunod ikaw matupay, ura-ura mo na tagay, diri ka na mamati sa imo nanay, pagtuon kuno anay. Tagay na ayo agiya sa mga istorya at nagpamatay lasa input na aptik ang mga kamot bago si paras nun kumiwa inlimot ang tagay kay ang kamot di sa sumsuman bay ay kadot karasa wig tikan pagbutang gamay na bilin ay ubo sa pinsara wala ka sa handaan adi ka sa tagayan ang lakas ni pinaaptik pero may pagharap ng sumsuman kita ay musimod nagmamantika ng kolera turang kapasan magagsay na daraga tapos pa kiling-kiling puno gamay suga din siya permisang nagkarasa taklongan suga mo pumurot sumsuman bagaman la yapan ni malay kahilig mo dumayo taragay palipat-lipaton kalagamay sa tagilira insoksok ang peto sa balay. Kay nano, diri ka na undang, di ka bagod mabudngan. Inumos mo na anaton sumsuman, pansumsuman, pansumsuman, pansumsuman. Di sa tagay nanon, pero sa numuli ka, imugod yung balon. Tara mga padet, ikanganta na ang tagay igawas na ang irim nun ang sumsuman ay laanay kay may iba nga da na kusuga kung pumurot pero pag abot aragbot borsa kuri na madukot pastilan. Style mo na pauso, bagan ungod kay may pakalot-kalot pa sa ulo pero ang ungod, karuyag la baka usa nga siyat maharang sang litsong sumalala ka na pade ayaw pag-iinom gabay pangagdapod trip damo baan mahiyok kay asya man diba imo hinimuan taragay at saragbot tas ikaw ang libungan pag sumsuman ikahubas tigda na lang mapas sana sumhan pinsar takas para makalayas hinay-hinay pag sinumsum ayaw san kakilas diri ka nga ni papugong ako sa imo magtiwas. Lagi-lagi tawaray kito busay, kay diton maupay makisumsum kuligay. Irin nung harapan nakaabot sa katunga, ang sumsuman kuliga, wara na natiray. Madara-dara po di mo siya na import, grabe talaga makarit siya di pumurot. Ngan di makahugot, di kay mapapakamot, nalati di sa ulo ka kusog pa mambura. Wara na gani amot musog pa na kulira, may andang pagod sa bursa surulan niya sura. Wari siya awod kadak muldisan iya nawong, kalak si grabe ka katol ubos sa kaplato na lechon. Sumsumantis tagay ginbubuhat, ito na iya sakit di mabubulngan. Di mapugan iya kamot di na makatol, ngan pag di niya abot layon mga tol. Bude, Oh, buli
Uli kami pag-uli si Mupa de Junior. Hmm, Nagtagay kami. ubog na. Busog na. Kolera. Kay nano, diri ka na undang. Di ka bagod mabugnan. Inumos mo na anaton sumsuman. An sumsuman. An sumsuman. An sumsuman. Isa tagay na doon. Pero sa numuli ka, imugod yung balon. Sumsuman. An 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 sumsuman.